Kita O Ginoo, bantayan imong balay sa layhunong imong gugma, liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa imong paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among ipangayo pinagi sa Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isayas. Ang Ginoo ingon, dili ba ang puwasa nga akong gikinahanglan mao man nga taga ninyo pagkaon ang mga gigutom? O papuyo ninyo sa inyong balay ang mga kabus nga walay puluyanan? O nabistihan ninyo ang hubo, inaipasagda ninyo ang inyong kaigsuunan? Kung musangpit ka mo sa Ginoo, tubagon ka mo niya. Kung magpakitabang ka mo, dili ka mo niya balibaran. Kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, uga ang daotang pulong, ug pakanon ninyo ang gigutom, ug hatagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan, musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit, ug ang inyong kangitngit may sama sa kahayag sa udtong totok. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit alang sa buutan. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit alang sa buutan. Ang Ginoo nagabanag-banag latas sa kangit-ngitan, usa ka kahayag alang sa buutan. Dili gayud siya mapalhin. Ang matarong may numduman kanunay, hangtod sa kahangturan. Dili siya mahadlok sa daotang mga taho. Malig-on ang iyang kasing-kasing, kay nagasalig siya sa Ginoo. Diha sa kangit-ngit alang sa buutan. Ang iyang kasing-kasing makanunayon, dili gayud siya mahadlok. Kusog siyang muhatag sa mga kabus. Ang iyang kaliwat mulungtad hangtod sa kahangturan. Pagbasa
Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korento. Mga igsuon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios, wala ako magamit og laom nga mga pulong og dakong kinaadman. Kay sa diha ta ko uban kaninyo, gikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesukristo, labi na gayud ang iyang kamatayon sa cross. Busa, pag-anha ko kaninyo, huyang ako og nagkurog sa kahadlok, ug ang akong pagpanudlo og pagwali, wala ko himua sa inashasang mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili, pinaagi sa dili malalis nga gahong sa Espiritu sa Dios. Busa ang inyong pagtuo, wala magbarog diha sa kaalam sa tao, kundili, sa gahong sa Dios. Kaninyo kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa Jesus miingon sa mga tinunan, kamo ang asin sa katawhan, kun ang asin kaunan sa iyong kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat ni ini. Kini wala na kapuslanan, ugaangay na lamang isalibay ug tunob-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan, ang syudad nga himutang sa buntod, dili gayud matago. Walay magdagkot o sugaron lamang taguan sa gantangan, kun dili ibutang gayud sa tungtunganan, aron makadanag sa tanan nga naa sa balay. Busa, ipadala gayud ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong awayong buhat, magdayeg sila sa inyong amahan nga tua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, maayong buntag. Ang Ebanghelyo karon nagpahindong kanato nga magtutuo binunyagan nga kita tinuod unta nga mga asin diha sa atong katilingban. Tinuod dili. Di na mamuto. Tinuod dili. Kusga. O gipahinduman usab kita nga sa atong pagdawat ni Kristo nga kahayag, kita usab unta mahimong kahayag sa katilingban ilabi na sa dulom nga panahon. Tinuod dili. Klaruha lagi. Tinuod dili. Mao nga, tuguti ako sa pagbasa sa sulat pamahayag sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga ilang gihimo ni adtong ilang plenaryo sa miaging Enero o kining maong sulat ilang giluwatan ni adtong Enero 30. 50 ka page. Dili ko ikalipay kamatayon ni bisan kinsa, nag-ingon ang Ginoo, Ezekiel 18:32.
minahal namong lungsod sa Dios. Nabalaka kaming inyong mga obispo sa kanaghan sa nangamatay o gipangpatay sa pagsumpo sa paggamit sa droga. Sa pagkatinuod, dakong problema ang droga. Kinahanglan na sumpuon kini, hangtod magmadaugon kini, kita batok ni ini. Ang mga kabus ang labaw nag-antos ni ining maong sistema. Pawag-usab namo ang mga lapi ng mga politiko na lagaran nila ang kinatibukang kayuhan sa lungsod, dili ang ilang kaugalingong interes. Ikapito, ang pag-uyon ug walay pagpakabala sa kadautan, mahimong isipon nga pakig-abin usab sa kadautan. Kung pasagdan lang nato ang mga nagumon sa droga ug ang mga nagbaligya niini, mahimo usab kita nga kabahin sa problema sa droga. Kung giuyunan o gipasagdan lang nato ang padayon nga pagpamatay sa mga gidudahan ng mga drug addicts, nahilakip usab kita sa mga taong angay nga manubag sa pagpatay kanila. Kita sa simbahan, padayon nga magpataas sa atong tingog batok sa kadautan samtang giangkon usab o gihinulsula nato ang atong mga kakulangon. Buhato nato kini bisan paglutuson kita sa mga taong buot magukod ka nato tuwid kay kitang tanan managsuon man o may kakuhan sa usag-usa. Tabangan nato ang managulong sa droga aron sila matambalan o mabag-o sa ilang kinabuhi. Muduyo kita sa kasubanan sa mga pamilya sa mga gipamatay, ingon man sa mga biktima sa mga drug addicts, ug tabangan nato ang nahibilin. Liguno nato ang mga buhat sa pagpalambo sa atong mga panimalay o kabanayan. Paningkamutan namo nga nangulo simbahan ang pasiugda kami mga programa o magpakusog sa mga programa nga ipahimutang na nga makatabang sa ekonomikanhong pag-uswag sa mga kabus sama sa mga programa sa pinabulian, edukasyon o maayong panglawas. Labaw sa tanan, puy-anamo ug natong tanan ang atong pagkasimbahan sa mga kabus sa tinuray gayon. Dili nato tugutan nga maghari ka nato ang kahadlok ug walay pagpakabana. Panahop pariun nato sa atong taliwala, dili lang ang kusog nga bunga sa kaugalingong paningkamot, kundili ang kusog nga nagikan sa atong Kristuhanong pagtuo. Sa Jesus nga itong ginumisan, pantusol kamo sa kalibutan, apan ayaw kahadlok, kay nabuntog ko na ang kalibutan. Juan 16:33. Kinsa ang makapahimulag ka nato gikan sa gugma ni Kristo? Ang kasakit ba? Ang kalisdanan? Ang mga panglutos? Ang gutom? Ang kakabus? Ang katalagman? O ang kamatayon? Dili, hinuon, taliwala ni ining tanan, may himpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nagahigugma ka nato. Roma 8:35-37. Oo, tinuod kini. Kaya ang Espiritu nga naa kaninyo mas gamhanan kaysa Espiritu nga naa sa mga tao
nga iya sa kalibutan. 1 Juan 4:4. Samtang gihandom nato ang ikausa ka gatus ka tuig ang kasumaran sa pagpakita sa mahal nga biren sa Patima, paminaw nato ang iyang awhag nga mag-ampong maghimong penitensya alang sa kalinaw sa atong mga katilingban o sa atong nasod nga naputos sa kangitngit sa bisyo o kamatayon. Maria, inahan sa kanunayng panabang, iampo mo kami. Gipirmahan, Arsobispo Socrates Villegas Didi, Arsobispo sa Lingayen Dagupan, Presidente sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, o giluwatan kining maong sulat sa ngalan sa Catholic Bishops Conference of the Philippines ni antong ika-30 sa Enero 2017. Mga kaigsunan ko, kita tinuod bakahang asin o kahayag sa katilingban. Huwag na ako'y laing idugang. Two weeks ago, ang DOH miingon na nga manghatag na og plastic balloon ngadto sa mga estudyante. Unya, una, sa wa pa ang DepEd mohatag og official statement. Nalipay pugo kay giinang kong padribyods nga dinhi sa JAGNA ug wa pa tong DepEd statement di gihapon mahitabo. Kay miingon si Mayor nga dili niya tugutan. Unya, humala niya giluwatan, mi gawas na pod ang DepEd statement. So salamat sa Dios kay bisag wa pa tong DepEd statement, dinhi sa atong lungsod dili kabalak-an ang mga batan-on nga mudawat og plastic balloons. Kay ang atong mayor di yun mutugot niini. So this is one sign nga kun ang usa mubarug sa tinuod, makahimo gayud kana o giingog kalahian. My dear brothers and sisters, if we are truly indeed the salt and the light of the world, let's make a difference. Hinaw, pamunta. Palihog manindog. Karon atong ipalihog pagtuo. Nagatuo kami sa saka Diyos sa ngamahan ang makalagahong sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa saka Ginoo sa Yesu Kristo ang bugtong anak sa Diyos, gianak sa mahan sa wala pay katuigan, Diyos gikan sa Diyos, kahaya gikan sa kahayag, matuod nga Diyos gikan sa Diyos nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya na nga himo ang kanan. Tungod ka na itong mga tao alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka na ito, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, arumatuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya ang may mayaon, aron pagukong sa mga buwag sa mga minatay. Walang iyang hinarian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa manong sa anak, dunan sa manong sa anak, isimba siya ang himaya, huwag isulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko na simbahan. Nagailan kami sa kabunyag, anak sa pasinuan, sa mga sara. Nagpaabot kami sa palaganhaw sa mga minatay o sa pinaboy sa mga kalibutan. Amen. Pangayon nato sa Ginoo nga itong gikinahanglan, mayroon kita, kaluy kami, Ginoo. Kaluy.
nga ipakita sa simbahan ang gahom ang kasanag sa Espiritu ngadto kanila nga nangita sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Kaloy kami, Ginoo. Nga ang silaw sa Ebanghelyo mulandag kanila, nga gisangunan paghimog hukom alang sa kalambuan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Abangan at kaloy kami. Nga kita sa kanunay mabusog sa pan nga langit nun, magampo kita sa Ginoo. Kaloy kami, Ginoo. Nga mahimo kitang asin sa kalibutan, diha sa tong lokal nga katilingban, magampo kita sa Ginoo. Kaloy kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Diyos, tiopilo kamumot obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Kaloy kami, Ginoo. Nga ang wala katapusang kahayag, mudanag ngadto sa mihalina, ilabi na sa atong giampo karon, magampo kita sa Ginoo. Kaloy kami, Ginoo. Iyon Diyos sa mong pag-ampo alang sa uban, nangayo kami kani mga tabangan mo kami, nga musanag sa iba mga mata, aron sila magdayeg sa imong kaayo, pinagini Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Nanindog paliho. Nangawid atong sakripisyo doon doon sa Diyos nga mahanang makagagahong sa tanan. Dawatong ta sa ginoong sakripisyo gikan sa imong makamot. Alang sa pagdayag paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simba. O ginoong Diyos na mo, naghimo ikaw nini mga panong panog binong ay nabang sa mong kahuyang. Ito't nga mahimo usab kini sila ng sakramento sa ginoong dahil na lang kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ah.
ibayo yung mga kasing-kasing. Salamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunay nagamos sa nai matarong ganyan mo pasalamat kanikanimo kanunig sa tanagapit. Kasi na kung kaligong magin ang kalibutan sa ingon ngayon mong ipadala ng manlubo sa imong anak. Imo siyang ipadala ng tao sa makaraming hawa sa sala. Ang maong din ikan na mo kadtong imong higumulay kang Kristo. Pisikan namo ang imong grasya, ang imong magasa grasya, pinagi sa pagsukol, apan yun ikinikan namo pinagi sa pagsugot sa imong anak. Ugo sa bansa ng mga santo sa langit, nagasangya o kami sa imong himaya, duyog silang way hunong na pag-awit. Ikaw, Ginoo, ang turan sa tanang kasantos. Ipagalay mo yung Espiritu ng pagsantos, mga kasa. Arumahin mo kinilang ka na mo na lawas sa dugo ni Yesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugaling umikwa siya upan, may pasalamat ka namipikas, umihatag niiningan to sa mga tino na nungingon, dawata kininyo nga tananukan na, kay kinim akong lawas, may tugyan na lang kanin. Sa panihapon ni kasi sa kalis si pasalamat kinu pag-usap bihatag nilingan to sa mga tino na nubingon dawata kini upaginom ka mga tanan gikan ni ini kikilimang kalis sa kong dugo sa pagutudhay nga kasabutan ang dugo ilang kanyang alang sa mga taro mga sala mapasaylo buhata kini arong paghandom ka na misteryo sa sa kabataan pagkapanaw ni Jesu Kristo nag-alad kami kanimo man niningpan sa kinabayukali sa kaluwasan nagpasalamat kami kintong nabag-iisip nga matubang o walagad kanimo himang kamalaso doon ni Kristo magkayusariha sa Espiritu Santo inom dumigino ang imusiban sa tibuok kalibutan imo ang mga hingpin kamadiyan sa gugma o ba ni Francisco ang Santo Papa ni Patrick Daniel among bispo sa mga kaparian, mga mantres, mga tiyako na suntang alagad sa imong simbahan. Inom din mo sa mga isuon nga nangamatay.
manaulon sa tanan nga mahatay na sa imong kalgala silang tanan sa pagsunong sa kahayag sa imong naong kaloy i kaming tanan. Sa gabing tunay, uban ni Maria ng Sariyos kang sanu sa iyang bana, o sa mga apostol sa mga santos nga tuman sa kumudulagas sa katuigan, uban ka namin kong at dayagin namin kong himayaon, pinagin ni Su Kristo, imong anak. Pinahagi ka niya ban kayo ng diyaka niya kahit kami mga umgamahan, isa kayo sa Espiritu Santo, pero himaya, hangtod sa kahangturan. Itong mga pulong ito doon sa atong manunubos. Son sa tanang dautan na tagi kami sa kalino ning panahuna. Aro tinabangan sa imong kaluhi, malikay kami kanunay sa lagmalayong sanang kasamok. Samtang napabot kami ng malawang sa pagpalik ni Su Kristo, among manunubos. Sa mga apostoles ang kalinaw ibigin ko kanyo akong kalinaw ihatag ko kanyo tanawang among mga sala ni pagsaling sa imong simbahan ug sibo sa imong kabutan na tagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw ang abiyog hari hangtod sa kahangturan ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manakanin pakita ta katong panaginig sa imong panagdait na kanin.
Kabuntagon sa Diyos nga huwagtan sa mga sala sa kalibutan, wala naging dapit alang sa panihapon sa kino. Sa kinabuhin tayo. Thank you.
palihog manindog. Nagampo kita. O Diyos, nagbuti ka o mga nagambit kami sa usang kapanong sa kakalis. Itulot ka namang inyong sari ni Kristo na magwalipayin kami na magkugipagbuot alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kiniamong ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo nga tukang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, labani kami sa pangbatan. Panalipi kami batok sa kadawatan o matangin na sayawa. Ang Diyos mabalong ka kaniya, kami nga muyo ang mapapsano. Huwag ikaw, prinsipe sa kasundaluhan sa langit, pinaagi sa mga sa Diyos, magkandang sa Pino kang Satanas, huwag sa mga dautang Espiritu, na nagibig-ibig ang kalibutan, huwag nagkinuha sa utang-utang sa makalag sa katawahan. Amen. Palihog ng lingkod alang sa pasalamat o pahibalo. Balay sa kabos. Kagahapon, Pebrero 4, 2017, naghimo na usab kita og upat ka balay sa atong igsuon nga taga Barangay San Roque, Mabini. Ang atong gigamaan sila si Roberto Lucinio, Jovito Dilambaca, Lisa Aton Paterno ug Lilia Boboy Bernasor. Sunod Sabado, ang ato nga gamaan og balay mao si Dedia Bandala nga taga Malbog, Hagna. Padayon kami nga nag-awhag sa inyong makanunayong pagtabang ug suporta alang sa mga igso natong nanginahanglan. Daghang salamat. Kapistahan sa Birhen sa Lourdes ug adlaw sa mga masakiton. Mao kini ang kalihukan sa pagpangandam ug kapistahan sa mahal nga Birhen sa Lourdes. Pebrero 10 sa alas 3 sa hapon, novena, pagka alas 4, misa prosesyon. Giawhag ang miyembro sa Lourdes nga maghabit. Sa Pebrero 11 sa alas 6 sa buntag, sa dunay Santos nga misa. Sa alas 2 sa palis, pagpangumpisal sa masakiton ug hilog. Inig ka alas 3 mo ang healing mass. Pastoral, Parish Pastoral Council Meeting. Gipahinumduman ang sakop sa PPC sa binulan nga meeting karong umabot Pebrero 12 adlaw Domingo sa may alas 2 sa palis adto sa atong Pastoral Center. Pahibalo, ang Parish Youth Ministry sa atong parokya maghimo sa binulan nga meeting human sa ikaduhang misa adto sa Pastoral Center. Isunod dayon ang Tizi Prayer Workshop. Gidapit ang mga chapel moderators sa pagpadala sa inyong mga youth coordinators o representatives. Padayon batanong hagnaanon. Daghang salamat. Palihog manindog. Panginuman na kaninyo. Unyang ang Diyos nga makagagaw sa tanan, ang amalugan na akong Espiritu Santo. Nahalagang isa ang umakalinaw ni Kristo.